Motong tema ni Brad Larry nga purgatory. Kaya ang Diyos mag-justisya man, matarong maghukom. So wala sa Salmo City 11. Muna nga gamayng sala, gamay nagsilot. Kung dako kayo mong sala, nagapatay ka na, impyerno ka. Pero gamay mong sala, nagakawat lang kaglasyon ni sa kabuok, pesoon ka, gamay ng preso, isang kadlaw. muna ang Ginoo, kaya Ginoo justisya man. Gugma man ang Ginoo. Kami, ang uban kay parehas og sala, o gamay sala dako pa impierno tanan. Na tanan impierno ani kay makasala ba? Una ang Katoliko na ang Diyos subay ko sa justisya ang atong pagtuo. Una ang sulod nga motima karon dali. Bunyag. Importante ka ng bunyag kay atong Ginoo gibunyagan atong linggo. Mutang gi sa ulo ang iyang kaagi sa pagbunyag ni Juan nga magbunyag. Mo ni ang iyang tema bunyag. Brad. So salamat kayo Brother Canisio sa imuhang pag-welcome kanako. So mga igsoon, di na ko maglangan. Ang akong tema mahitungod kini sa bautismo o bunyag sa doktrina nga Katoliko nga sagad ginasupak man usab kini sa atong mga kaigsunan nga mga protestante o mga born again Christian denominations. So matod pa sa atong mga igsoong protestante nga kining mga simbahan na nagasupak sumala sa pamaagi sa bunyag diya sa Mateo 28:19 nga mao gyud gitudlo sa atong Ginoong Kristo. So mao kini ang ilang mga pagsupak mga kaigsunan. Matod pa nila dili na daw Amahan, Anak ug Espiritu Santo ang pamaagi sa bunyag. Kundi pinaagi na lang daw sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. So unsa ka kini katinuod mga kaigsunan? Kay ang pulong Amahan, Anak ug Espiritu Santo matod pa nila usa lamang daw kini ka titulo o title sa English. Usa tinaw daw kaayo mga igsuon nga ang sugo ni Apostol Pedro ngadto sa mga tao ngalan lamang ni Kristo ang paagi sa bunyag. Sumala diya sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 38. Usa sayop daw ang paagi sa pagpamunyag sa atong mga paring Katoliko. Sayop kuno ang paagis pagpamunyag sa mga kaparian nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Na nag-ingon usab sila mga kaigsunan nga dako ra ang bunyagan, way labot ang mga gagmayng bata. So dako ra gid ang bunyagan, way labot ang bata. Kay ang ilang katarungan nganong apilon man kining mga gagmayng bata sa bunyag nga wala pa man kini sila mga buot. Unya digamit pa gyud sila bersikulo sa Biblia. Mao daw kining mabasa nato diya sa Mateo Kapitulo 3:11 ngadto sa 13. Daw mabasa dinhi nga ang pagpunyag ni San Juan sa atong Ginoong Kristo o gipamatud-an kayo daw dinhi mga igsoon nga dako na kayo daw gibunyagan si Kristo diin 30 anyos na ang iyang edad. Busa kay dako naman si Jesus gibunyagan, dako raw sab ang bunyagan ug walay labot ang mga bata. Ug dugang pa nga bersikulo mga kaigsunan, digamit usab sila laing bersikulo aron paglig-on silang doktrina sumala diya sa Roma 9:11 nga mabasa daw dinhi nga ang bata wala pa mataw, dili pa makahimo sa pagbuhat o maayo o dautan. Busa wala pa'y sala kining mga gagmayng bata. So nganong bunyagan maning mga gagmayng bata nga di pa man kini makabuhat og maayo o makabuhat og dautan. Nya sa Marcos 16:16 kinahanglan walihan una ug patuohon una ang bata ay ha pa bunyagan. Busa matod pa nila wa gyud daw apil ang bata sa bunyag, so wa gilabot ang bata sa bunyag. Unya ang sakto kuno nga paagi sa bunyag mao kuno ning pagtusmaw o paglubog. O sa English mao kining gitawag nga immersion. Nga ato nang mabasa diya sa Mateo Kapitulo 3 ngadto sa 16 ug sa Buhat Kapitulo 8 ngadto sa 39. So mga igsoon matod pa usab nila nga ang pulong bautismo sa kinat sila gikan daw kini sa Griego nga baptizo nga buot pasabot pagsawom o pagtiglom. O sa supak gayo daw ang gibuhat sa atong mga paring Katoliko sa ilang gibuhat nga bunyag. Daghan daw og klase sa pamaagi sa bunyag ang gihimo sa atong mga kapariang Katoliko o kini gipamatud-an matod sa atong mga kaigsunan nga mga protestante.
Apan sa ilang mga pagsupak mga kaigsunan, aniya ang atong tubag. Sa ilang giingon nga ngalan lamang ni Kristo ang paagi sa pagbunyag ug dili na Amahan, Anak ug Espiritu Santo mao kini. So ato ning paminawon mga kaigsunan aron masayod kita. Mga igsoon atong ibutang sa atong hunahuna ug mga kasing-kasing nga dili kayo tinuod ang ilang mga pasangil. Nganuman kay kung atong sabton ang buhat 2:38, sumaw ni ilang kasagara nga gagamiton nga teksto mga kaigsunan aron nga iilad sa mga kabatanunan karon nga panahona. So unsay ingon dinhi sa buhat 2:38? Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Kristo aron pasayloon ang inyong mga sala o makadawat sa gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. So mga igsoon atong nadungog og nabasa nga magpabunyag sa ngalan ni Kristo. So kung kita Katoliko nga wala kitay hanaw o pagbasa-basa sa Biblia, aw sigurado makaingon usab kita sakto ba? Sakto usab sila. Kumailan kita sa ilang panudlo nga ang sakto nga paagis bunyag ngalan lang ni Kristo. Nya so ang naitabo nailad kita sa atong mga kaigsunang pastor kung dili kita magtuon, kung wa tay pagtuon sa balaang kasulatan. Pero mga igsoon, mao ni atong tubag diha sa buhat 2:38. Timan-an nato mga kaigsunan nga insakto ang nakasulat diha nga magpabunyag sa ngalan ni Kristo. Apan ang dakong pangutana, sa unsa man nga paagi nga gitudlo ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles. Kay do naman say paagi sa pagbunyag nga gibuhat ni San Juan Bautista, mao ang pagbunyag pinaagi sa tubig didto sa suba sa Jordan. So ang pangutana, miingon ba diay si San Juan Bautista sa dihang gibunyagan niya si Kristo, Lord, I baptize you in the name of Jesus Christ. Nganong musulti pa man si San Juan ni ana mga kaigsunan nga kabaluman siya nga ang atong Ginoong Kristo mismo ang iyang gibunyagan. Busa sayop gyud ang ilang giingon nga ang sakto nga bunyag ngalan lamang ni Kristo. Busa unsa man ay mga kaigsunan ang sakto nga bunyag, unsa man ang gitudlo ni Kristo. So pinaagi lang ba siya ngalan? Tubag dili mga kaigsunan. Kundili ang gitudlo ni Kristo mga kaigsunan, dili pinaagi lang siya ngalan, kundili pinaagi gayud sa tulo ka persona nga mao ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Sumala diha sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. Usa balik tas Mateo 28 ngadto 17. Dili nagpakita si Jesus siyang mga tinun-an og sa 19. Ang kaistorya sa 12 ka mga apostoles mismo ang atong Ginoong Kristo. Gisugo o gimanduan sa atong Ginoong Kristo ang 12 ka tinun-an nga manglakaw sila o himuong tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan o bunyagan sila sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Unya sa 20, nag-ingon ang atong Ginoo kanila og tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo. So tin-aw kayo mga kaigsunan nga sugo or mando kayo di ay sa atong Ginoong Kristo ang paagi sa pagbunyag sa ngalan ng Ama, ng Anak ug ng Espiritu Santo. Og dili kay pinaagi lang sa iyang ngalan. Kay ang authority sa pagpamunyag gihatag man sa 12 ka mga apostoles ug wala gihatag sa mga igsoon nato nga mga pastor nga usog kayo musupak-supak sa atong simbahan nga Katoliko nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Busa dako kayong invalido ang ilang bunyag kung wala kini nagkadimao. So akong simple ra kaayo nga kondisyon sa mga igsoon natong protestante nga nag-ingon nga ngalan lamang ni Kristo ang paagi sa pagbunyag. So pamatod-i daw ninyo diha sa Mateo kapitulo 28 19 ngadto sa 20 nga si Kristo nagsugo sa iyang mga tinun-an ug nag-ingon, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himuang tinun-an ang tanang katawhan ug bunyagan sila sa ngalan sa akong ngalan ug dili sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So nganong ngalan sa akong ngalan mga kaigsunan? Tungod kay nag-ingon man sila nga ang bunyag pinaagi lang sa ngalan ni Kristo. So dapat dinhi nga bersikulo ang kunon mismo sa atong Ginoong Kristo nga ang iyang mga katawhan
bunyagan pinaagi sa iyang ngalan. Pero di gid nato malalis nga dili gid na mao ang gitudlo sa atong Ginoong Kristo. Busa dako gayong invalido ang ilang bunyag mga kaigsunan. So kung didto kita magpabunyag, alaot ang ato ang kaluwasan. Dili kita tinuod nga ma-born again. So kung ila kining pamatud-an sa atong mga igsoong protestante, so mahimo sila ang tinuod. Pero kung dili sila makapamatuod, sayop gyud ang ilang pamaagi sa bunyag nga ngalan lamang ni Kristo. Sayop na mga kaigsunan. Busa mga kaigsunan, kuda ni Kristo ang pangutana, kinsa man di ay nga sugo ang atong sundon. Ang sugo pa sa atong Ginoong Kristo, ya sa Mateo 28:19, nga ang paagis bunyag mao ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, o ang sugo sa atong mga igsoong mga pastor nga ang paagi daw sa pagbunyag ngalan lamang ni Kristo. So atong tubag, adto kita mosunod sa sugo mismo sa atong Ginoong Kristo sa paagi sa pagbunyag. Mao ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ug dili tong sugo sa atong igsoong pastor nga ngalan lamang ni Kristo ang paagis bunyag. Sayop na nga klase sa bunyag mga kaigsunan. So kung diya mo magpabunyag, inyo hasab na nga choice. Pero kami di gid mi mahitabo nga mupabunyag anang simbahan na nga ang paagis bunyag ngalan lang ni Kristo kay sayop gid na. Di gid ka ma-born again ana. So kinsa may baka ko nilang duha? Si Kristo o atong isong pastor? So tubag dili, siyempre dili ang atong Ginoong Kristo. Kay so kinsa man di ay? So katong mga igsoon natong pastor nga nanudlo nga ang paagi daw sa bunyag ngalan lamang ni Kristo. So sakit ang kamatuoran apan mao kini magdala kanatong kaluwasan. So pasinsa na kayo no mga igsoon ako nga mga pastor nga naminaw dinhi, kung naay naminaw dinhi, pasinsa gid kayo nga nagsulti lang gid ko tinuod nga ang inyong bunyag nga pinaagi lang sa ngalan ni Kristo sayop gid na, di gid na mao. O sa ilaw sa bingon mga kaigsunan nga dako ra daw ang bunyagan, walay labot ang mga gagmayng bata. Una mga kaigsunan, wala gyud nato gisupak nga dako ra ang bunyagan. Nganuman kay si Kristo dako naman gyud gibunyagan. Di ginato na malalis. Kay sa diyang namunyag si San Juan Bautista, dili naman bata pa ang atong Ginoong Kristo. Dako naman siya anang panahon na. So alangan man lugar og mubalik pa pagkabata ang atong Ginoong Kristo. So dili gid na mahitabo. So kini ako dili kini bugal-bugal apan mao gid kini ang kamatuoran nga angay nato nga masayran. So usbon ko nganong dako naman si Kristo gibunyagan. Tubag tungod kay ang mubunyag nga iyang igagaw magulang ra niya 6 ka bulan. So kinsa maning igagaw mao ni si San Juan Bautista nga mao ni bunyag sa atong Ginoong Kristo. So kinsa mang buanga nga mubunyag na samtang siya bata pa. So wala siguro. Pero nganong apil man sa bunyag ang mga bata. So nganong apilon man gyud bunyag kining mga bata. Tubag apil ang bata bunyagan, i-apil sila sa kaluwasan. So kaluwasan di ay mga kaigsunan ang pinakarason nganong pagabunyagan ang bata. Ato ra sa mabasa sa bersikulo nga ilang gigamit diya sa Buhat 2:38 ngadto sa 39. Mao ang pagpahibalo ni Apostol Pedro ngadto sa mga tawo nga maghinulsol sa ilang mga sala o magpabunyag. Unya ang sumpay sa 39 nag-ingon, kay ang saad sa Dios alang man kaninyo. Subot pasabot kita nga mga dagko na og sa sumpay og sa inyong mga anak. So mga anak sa English ana is children. So naagid ay apil gid ay ang bata pagabunyagan. Kay ang bata mga kaigsunan wala pa'y sala nga nabuhat apan aduna say gihambin nga salang panulundon. So mao kining gitawag sa simbahan nga original sin. Kay sa Juan 3:5 ngadto 7 nag-ingon, walay makasulod sa gingharian sa langit gawas kon mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu ug sa sais. Ang gianak sa tawo usab ug ang gianak sa espiritu usab. Kinahanglan nga magpakatawo kamo pag-usab. So nagpasabot nga na born again. So dili na pasabot nga simbahan nga born again, dili na mao. Ang born again nga gipasabot ini mao kining mga tawo nga nabunyagan sa insakto nga bunyag ug sila napagko.
So naas Katoliko. Katoliko mo'y nakasunod, mo'y tinuod nga born again. Kay dunay tulo ka rason ngano ang bata pagabunyagan. So unsa man ning tulo ka rason? Una, ang bata tao. So di gid nato malalis nga tao ginang bata. 1-3 ang gianak sa tao, tao usab. Kanya ang kaduha, ang bata adunay pagtuo. So asa man kini mabasa? Mabasa nato diha sa Mateo kapitulo 18 ngadto sa 6. Ug dili lang kana nausab sa Sirach kapitulo 17 uno ngadto sa 7. Pero ang dakong pangutana mga kaigsunan, unsa man kini nga klase nga pagtuo ang anaa sa bata. So tubag, gitawag kini og spiritual belief kun espirituhanon nga pagtuo. Unsa nga klase nga pagtuo ang anaa sa bata? Spiritual belief. So asa man kini mabasa sa Biblia? Na mabasa sa 1 Korinto kapitulo 2 10 ngadto sa 15. Nya ang ikatulo, ang bata dunay salang panulundon o original sin. Nga buhat pasabot dili kini actual sin nga nabuhat sa bata, kundi sala kini nga napanunod gikan sa mga ginikanan. So naa ba kini sa Biblia mga kaigsunan mabasa? Tubag anaa. Ato kini mabasa diha sa Salmo 51 ngadto sa 5 og nausab sa Isaiah kapitulo 48 bersikulo 8. Kay timan-an nato nga lahi ang actual sin sa original sin. Kay kung moingon gali kita actual sin mga kaigsunan sa Bisaya, akto sa pagpakasala. So pasabot kanang tinuyuan nga sala or a sin that a person commits their own free will. Kunya kung moingon sabtag original sin mga kaigsunan, nagpasabot nga sala kini nga napanunod gikan sa mga ginikanan or a sin inherited from the parents from Adam and Eve through their disobedience. Og dili lang ang Biblia ang nagpamatuod mga kaigsunan nga ang bata adunay original sin o salang panulundon. Anaa usab mabasa nato diha sa Catechism of the Catholic Church number 390 to 391 nga nag-ingon, ang kasalanang orihinal ay isang kasalanang personal ni Adan at ni Eva kung saan ang tao ay sumuway sa utos ng Diyos. Unya sa Catechism of the Catholic Church paragraph number 1262, ang bunyag ay nagbibigay ng buhay ng Diyos sa mga bata. Sumotong kaluwasan nga itong iigon kaganina. O sa Catechism of the Catholic Church 1247, ang bunyag ay pagpapakilala ng bata sa simbahan. So mao kana mga kaigsunan. Kung sa kining tulong ka rason, igo na kayo nga ebidensya pag matuod nga ang bata pwede na gayud kini nga bunyagan. Kay sa Salmo 51:5 ngadto 7 nag-ingon, dautan ako sukad ako nahimugso ug makasasala ako sukad ako gipanampon. Unya sa 7, hinduy ako sa isopo ug maputli ako. Kay ang bunyag mao man ang paghuga sa atong mga sala. Sumala sa buhat 22:16. So nagpasabot gihinduan kita sa atong mga sala. Kay sa Romans chapter 5 verse 18, ang pagpakasala sa usa ka tawo maoy dakong hinungdan nga silutan ang tanan. So tanan di ay ang giingon mga kaigsunan, busa apil gyud ang bata pagabunyagan. O kining ilang giingon usab mga kaigsunan nga ang pulong Amahan, Anak ug Espiritu Santo usa lamang kini katitulo ngadto sa atong Ginoong Kristo. Ang atong tubag ni ana is dili gyapon kana tinuod nga usa lang kana katitulo. Ngano man tungod kay kung basahon nato ang mabasa diya sa Mateo kapitulo 3 ngadto sa 16 nga mao kini ang pagbunyag ni San Juan sa atong Ginoo. Naabli ang langit ug may kanaog ang Espiritu Santo daw usa ka salampati ug may tingog nga miingon gikan sa langit, mao kini ang akong pinangga nga anak, nahimuot ako pag-ayo. Unya pangutana, si kinsa maning mitingog, si Kristo ang anak o ang atong Amahan nga ana sa langit? So tubag, siyempre ang atong Amahan nga ana sa langit. So dili titulo lamang sa atong Ginoong Kristo kining pulong Amahan, Anak ug Espiritu Santo nga gigamit sa bunyag diha sa Mateo kapitulo 28 19 ngadto sa 20. Iman-an nato na mga kaigsunan, kundi mao kini ang atong Dios nga usara sa tulo ka persona, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo nga gipamatud-an diha sa 1 Juan kapitulo 5 ngadto sa 7. Og sa ilaw sab giingon mga igsoon nga ang insakto nga pagpamunyag mao ang pagtusmaw o immersion. Wala gyapon kini nato gisupak mga kaigsunan. Ngano man
tungod kay gibuhat man usab kini ni San Juan Bautista sa iyang pagpamunyag sa mga katawhan sa Dios didto sa suba sa Jordan. Apan atong timan-an mga kaigsunan nga aduna pa ay laing pamaagi sa pagbunyag nga babasa nato diha sa balaang kasulatan. Mao kining gitawag sa simbahan nga pouring or sprinkling baptism. Unsa kuno? Pouring or sprinkling baptism. So kung sa Bisaya aron atong masabkan mao kining bunyag nga pagbubo sa tubig o pagpisibis nga atong mabasa diha sa Ezekiel kapitulo 36 bersikulo 25 ngadto sa 27. Kay diha sa 1 Pedro 3:20 ngadto sa 21 ang tubig simbolo man sa bunyag ug pinaagi sa bunyag mahiusa kita kang Kristo diha sa Galacia 3:27. Unya ang mahiusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat. Sumala diha sa 2 Corinto kapitulo 5 ngadto sa 17. Nganong bag-o naman siyang binuhat mga kaigsunan? Tungod kay ang bunyag mao man kini ang pagpapas o paghugas sa sala sa mga tao. Sumala diha sa Buhat kapitulo 22 bersikulo 16. Ug tungod niini ug tungod sa bunyag dili na hukman sa silot ang mahiusa kang Kristo Jesus. Sumala usab diha sa Roma kapitulo 8 bersikulo 1. So mao nga kung wala pa ka nabunyagan mga kaigsunan sa insakto nga paagis bunyag, so nagpasabot wala pa ka nahiusa kang Kristo. Unya asa man ka nahiusa, so duha ra man na kung dili kang Kristo, siyempre nahiusa ka sa yawa. Duha ra man na ang Ginoo o nahiusa ka sa Dios o nahiusa ka sa yawa. So muna nga magpabunyag kita sa insakto nga paagis bunyag. Unya kining pouring baptism mga kaigsunan nagpasabot kanang bunyag nga bubuan kag tubig usa-usab kini kapaagi sa bunyag aron paghinlo sa atong mga sala. Example si Ananias nga gisugo sa atong Ginoong Kristo nga atong mabasa diha sa Buhat 9:11 ug aron pagbunyag kang Saul nga nahimong Pablo ug atong mabasa diha sa Buhat 9:18 mao ang pagpupo sa tubig o pagpupo sa Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios. Sumala diha sa Buhat 2:38. So naagi ay mga kaigsunan. So wala nila kinig pasaha. So aduna pay laing paagi sa pagbunyag. Biblical gyud ang ibuhat sa atong mga kaparian nga pouring or sprinkling baptism naagi sa Biblia. Na kining sprinkling baptism asa man kini mabasa naa sa Hebreo kapitulo 10 bersikulo 22 nga basahon nato nga nag-ingon muduol kita sa Dios uban sa kasing-kasing nga pinaagi sa pagpisibis pasabot sa English sprinkling nahinluan gikan sa konsensya nga sad-an o sa mga lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig nga putli. Unya ang tubig nga putli ang tubig simbolo man kini sa bunyag. So biblical kay kining gitawag nga sprinkling baptism nga gibuhat sa atong mga kaparian mga kaigsunan. Busa ato kanunay hinumduman mga kaigsunan nga ang insakto nga paagis bunyag mao gayud kining gitudlo sa atong Ginoong Kristo diha sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 ngadto sa 20. Mao ang pulong Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So dinhi lang ko taman mga kaigsunan kay medyo gabi na. Daghang salamat. So ako nang ihatag sa ato ang kauban alang sa closing prayer. Daghang salamat sa inyong pagpamati. Kay ato maning gisugdan sa pagampo, ato usab kining tapuson sa usa ka pagampo. Kanatong mga Katolikong Kristiyano, atong iduko ang atong ulo ug atong imarka ang atong pagtuo. Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ama namong langit nun, daghan kayong salamat sa kanunay nimong paguban kanamo dinhi sa among pagwali sa maayong balita. Salamat sa imong Espiritu Santo na nagdihog kanamo sa unsa ang among isulti. O nagpasalamat usab kami sa mga santos nga nagiya kanamo sa among pagwali.
Ingon man usab sa panabang sa mahal nga Birhen Maria ug sa mga anghel nga kanunay nagprotekta kanamo sa mga buhat sa dautan. Naroon na manguli na kami, hinaot nga ubanan mo kami Ginoo ug nga tagsa-tagsa kanamo. Ug hinaot ng kining tawo nga nagpakunik sa amuha, tugangan mo pa siyang daghan nga mga grasya isip pasalamat sa iyang paghatag kanamo grasya nga pagkunik. O gabayan mo usab sila o kaning mga tawo nga naa sa kugon. Ama namo nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan. Pamabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagtuot ni sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Angel of God, our guardian dear, to whom God's love commit us here, even this night, be at our side, to light and guide, to rule and guard. Amen. This is all in us. We pray in Jesus Christ, our Savior. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.